Sunod-sunod na nga pila ka semanang adunay pagkunhod sa produktong petrolyo ug sunod semana aduna na sa big time oil price rollback base sa ikaupat nga adlaw nga oil trading sa Department of Energy Oil Industry. Unsa kaha ang masay sa mga motorista diri sa Gensan kabahin niini ilabi na sa mga nagapamasada. Mapatuman sa bawat isa sa pamilya sa isa ka driver. Siyempre may mga estudyante pa man pod nga ginagastusan. So sa ingana nga ako manggod nga miskan gamay lang na isa pero gyapon makaginhawa pod ba. Nang magsige na unta na ba? Nang dili na gid nga mag-rollback gamay ra man pod pero pagtaas pod lagi dako mo gaay dali ra pa jud kaayo. Muna ilisod. Mas may manang brato kay makatipid ta. Mahal ang gasolina nya makatipid po sa muat takong tabang pod. Sa pagbana-bana sa maong ahensya, matod ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Rodela Romero, sunod semana Agosto 13, lauman nga ang ikunhod sa presyo sa gasolina moubos sa 2 og 30 centavos hangtod 2 og 50 centavos ang sa matag litro, piso og 90 centavos hangtod 2 og 10 centavos sa matag litro ang sa diesel, samtang 2 og 35 centavos hangtod 2 og 40 centavos ang sa kerosene. Usa sa nakita ang hinungdan sumala pa sa maong pagkunhod mao ang padayong pakigbisog sa merkado ug geopolitical tension. Samtang matag Lunes ginaanunsyo sa matag kompanya sa lana ang pinal nga presyo sa produktong petrolyo. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.